So what's up mga kapobring guys, maayong hapon. So kuan ron pitsa otso niya adlaw ni kuan mamamiri wala may trabaho. So diri ako sa balay bantay ko sa bata niya, nag panday-panday ko gamay aning akong kuan kanang bangko sa akong bata. So maning ako ipanday para sa akong bata guys, oh. Para tumbanan sa sinilas guys. Na akong bata natulog man. Ako sige pandayan kay iluoy kayo may bangko. Na mo to nga na may mga kuan tarima nga akong gidalagi kan sa Leonas Cake and Pastry diya sa may Mabulo. Ngayon ko lang kay para sumunod. So may akong gihimo og kuan kana tumbanan sa sinilas. So kuyaw niya akong tumbanan guys kay tanaw ta mo ha. Akong tumbanan guys. So yun na kayo mo guys, tumbanan ra diya. Bangko deh guys. So, oh bangko, mana akong bangko guys, oh. Limo guys, oh. Puro lari lansang guys nya. Wa matay kuan mga ekipo para ng barina. Mga high-tech na kagamitan ba? Wala am tana. Mga to ni mani-maniho lang tao kuan. So mao ni akong gihimo guys. So adjust ya guys, oh. Pwede siya pabarugon. Pabarugog mayo. Ya, pwede siya kanang mutiad kag mayo pinaana, pinasandig. Pwede siya pinabarog. Mao ni siya. Ang nakalain lang ani kay kuan. Ang yang kani lingkuranan. So mo ni ang gihimo. Oh. Pilo ra siya guys, oh. Pinaana ana. Adjust diri. Adjust ka diri. Diri. Ana-ana ra siya. Oh. Pwede diha. Pwede sa diri. Naanan niyo mo, asay mo ganahan. Pinaana ni siya. Ipuso ni mo siya. Ana-ana rin mo. Ana ra ka-simple. Tumbandan na sinilas. Ana ra ka-simple ato ang gihimor. Ano siya folding DIY. Folding chair DIY. So wala ko ka vlog paghimo na ko ani kay ang cellphone ako god. Ibaw na itong cellphone nga gidawaan ni sa kong bata ganiha lubat na karon ka vlog ko natuog man tan-aw na siya mga salida. So mao ni guys, oh. So, simple ra kaya to ang bangko. Pang bata ra man sa nga bangko. Gamay ra to na himo kay ang kahoy po na to gamay ra man sad. Ano ra kong tarima sa mga kuan gamay ra nga tarima. Mo na nga. Gamay ra po na himo nako. Simpurmanis mo yan eh. Kani siya may adjust. Kani siya di ni malahos kay di ni siya malahos guys kay namay kuan. Na may stopper, na may kaniyo. Stopper. Hindi na siya malahos dito, hindi siya malahos diri. Ana na siya. Pilo ra diya. Kani unta, oh. Ako unta ning palabuon ri kay mo na siya gumitanan. Kani siya gumitanan silbi unta ana ba. Nakayo antay kahoy ni short tas kahoy. Ako lang imaniho. So, mao ni. Sayo na kayo ay pwede ra mo maghimo ani guys. Awa ko ning porma o murag kalabira ra o. Oh. Murag kalabira. Mana na siya bangko. Bangko nang pinana o. Kasi karon mo bot unsay mo ganahan, pinahigda og pinabarog ba o. Pero kani dili na taman kay. May stopper. Di man nakalahos. Kani siya, di siya kalahos dito kay. Masa ni. Naam ni.
Ito guys. So mao ako ang gikuan ron vlog akong DIY nga chair. DIY folding chair. So nakutas on guys kay murag niuwan ako na napud tayo laing buhaton magkuan na pod time 6 sa tabi. Alas 3:05 na sa hapon. So akong asawa wa dito kuan. Ba sa iyahang mama. Nagkuan to lahos to pangutan ug kuan to tubig. Kaya mo ang kanang baril wa na isud. Kaya ugma trabahon sad ta. O shout out ninyo tanan diha sa mga nag-follow o subscribe sa ako ang kuan. Ako ang Facebook page o sa YouTube channel nako. Salamat kay inyo guys. So yung makatas on guys ug ngayong hapon natong tanan. O happy birthday kang Mama Miri. Karon. Shout out ay mga kapobre, mga pa shout out na to. Shout out ko ni kuan Alpitsi Mabuyo. O ni Papalas ni Papa Lals. O ni Ati Ana Vlog. O ni Boy Bisdak Vlog. O ni Marnel Mar. So yun. O ni Monica Igay. So muna ako mga commentator na rin guys. Sila rin siya po. O si Scorpio Night TV. Scorpio Night TV. Shout out ni mo diya tol. O shout out po rin ko ni Kuan. Raniero. Sabi na hindi naman takalitok ani. Raniero Niri. So naman ang silingan guys. So nakutason guys. O may hapon. May adlaw. May odto. Kanos ani mo ni natanawa ko ang vlog. So salamat kasi niyo ang pagtanaw.